February 14, 2025. Okay, ito ta. Mita tao imoong buwak, bulak. Niyato sa sagbutan, no? Ngita tao maayuhon dire para sa ato ang minahal sa kinabuhi. Sa may mga maayuhon karon atong ihalad sa atong mga mahal. Hindi kay asawa rin mahal, silingan o mga anak. Ito, anak magiging ano. Hindi kay lahi ang pagmahal sa silingan, lahi po ang pagmahal sa anak o sa imong kapikas sa kinabuhi. Murag ang kapikas murag itumong gyud karong panahon na, no. O segunda na ng mga silingan o ang anak ikaduha sa katulo na ng silingan di ay aning ikaduhang pagmahal nato nga atong ihatag ngadto sa atong mga anak o matod pa sa Ginoo nga tanan mahalon, walay pili-pili man, no. Okay, atong mahalon tanan pero ang ato lang andan sa berintayan sa atong mga partner sa kinabuhi ra may atong tagaan gulo. Ang anak nato muhatag po nato tagsara na basta kay ang maghatagay ra kato ng mga magtiayon. Okay, magkaigsunan ay ang mga anak muhatag atong mga Father's Day man o Mother's Day ang ilaha ang ato aron ang nagkahigugma ay mga kaigsunan kay dili babag ang paghatag nimo bulak sa imong kapikas kung ikaw magkugi, no. Dili magtinapuan daghan sa silinganan nga makakuhaan og mga bulak, no, away bayad. O dire lawa ko ni dire dili mangingo kay mupalit ra ta mao ray ato ang ihatag, no. Kay di ta kapalit, di ta kahatag. Naghatag ta sa kay tinuod gyud kang magkugi alang sa imuhang partner. Bisag kay kwarta, no, naa diri ta manguha ta ring mga kasagbutan, maglingi-lingi ta siya ro di mo kitag bulak dia. Mahal man atong palito na itong dekado. Itong mga flower shop mga kaigsunan. Diri na lang ta basta kay ang ato diri nga heartily given sa ato ang minahal. Kung gamahal pa mo bisag ng Jacob na nangunot na okay, paron-aron lang mo, no. Tagnaan yun ako, no, kay ako katagnaan lang po ko, bahala na mo. Bitaw takaybaw sa ato ang sulod sa atong kasing-kasing nakaybaw ta sa atong sulod sa kasing-kasing pero takaybaw sa uban unsay lang gibati karon nga panahon nga Valentine's Day. Kaning mga ning magka-partner, no, magminahalay na gyud labi na magkatiguang na may lain masampit ang imo ra man ka-partner makasampit sa muslingan labi na na kay ngipon ano mo angay nimo. Ang imo angay ra kana imo kauban sa panimalay mga kaibigan mga kaigsunan mao na diha true story yun na. So magkaluy-anay ayon lang minahalay pado na minahalay kaluy-anay maghinagkanay bisag bahog upos mga kaigsunan dirita mga kaigsunan, no, mangita ta tanawa ko ninyo aron po makahatag po mo sa inyo inyuhang mga kauban dia away gasto. Okay mga kaigsunan dirita mo ron ni sundi ko ninyo sa ako paghimo ni magpugi ra ba ato lang langanan ko di bitaw ni kanunay kausahan ni sa katuig. Kung natay kwarta, di na maglangan, palit na sa tindahan. Bitaw sa flower shop, naghanan, karon halin o ginansya sa mga pugihan o maghimog buwak, no. Dagko ginansya naman yung buwak na nilima, amot ang tinuod ba. Ayaw ko kasukin niya, ang maligyaw, akong dirigahan mo nilima ang ginansya. Okay mo niya, ko ang sulanan sa ako ang tanod trak na makigsunan atong magpili ta sa ngayan nga mumat sa tanom din na agbati ha bulak na murag agbati ang klase kita mo na tingali na dire siguro diskumpiyado mo agbati na ari ako dire akong mong tagaan ng tanamana makigsunan di na agbati mura lang agbati. Okay mga kaigsunan, daghang salamat sa inyong pagsunod na ko ining panahon sa Valentine's Day. Naani ra tagod nga magminahalay nga di mo gasto og dako. Ug na mo ikagasto nganong di man ninyo gasto po, no.
sayang po ng kwarta, di mo po na madala. Okay, kami wag yung madaning kwarta mo lang manguha lang ning sagbuta no. Sa po di po ningon taga po tog balyo kay gihaguan po nagtao. Sige una na natong gihinimo kinasing-kasing nga pagkahimo. Ayaw na nga gimantinihan nagsagbot kaya di man nasagbot bulak mo na lami man tanawon og sagbot na mamunit nagsagbot og hampak sa tubangan sa imuhang kauban. Joke ito. Kana ipahilo na agad ayo langanan i-arrange mo po lami-lami po tanawon og ihatag sa imong partner. Kay mao naman ay simbolo nga kamo nagkasabot mo nga mo mag kuan mag singala mag kinunutay. Kinunutay o bakla kay kinunutay kay mga kaibigan mao na ni ha. Salamat sa imong usbon ko sa inyong pagsunod na ko nining ako ang vlog na hinimo-himo. Hinimo-himo ba nga kuan ba innovative o singa na kahimo tag kuan nang buwak nga di pa mahal di paliton sa mga flower shop mga piting mahala laban ning buwak ng panahon na labi ning ano na okasyon. Okay, di po taingon nga magtinihi kung may kwarta pero watay kwarta magpugi ta ngayon na nila ba makahatag ta nga dili ingon nga gasto kaayo inay atong palit og masudan na to tingali ang atong kwarta nya ipalit og buwak mura unay malingi dili sa ano kung may malingi palit lang ta kanang igo-igo ra di po manobra ilabay ra pod pag humano kana simbolo lang sa panahon nga ingon aron ang okasyon makaigsunan. Okay, kasing-kasing lang ay problema makaigsunan kita na ko niyo usaon na ko ni paghatag sa ako ang love pa isilitok one partner makaigsunan na nagyuta magkinalo na tiguang magkaluy anay na gyud no. Okay, hindi na lang gyud yung magsinukmagay okay sahay pod magsiningkahay di man na mawa no ang mga away-away. Okay, di man perpekto gyud ang tagsara may magtiayon nga sa kanunay magdinakusay. Okay mga kaibigan mga ni adto na ko sa ako ang halaran ining maong bulak sa pagmahal ining panahon sa Valentine's Day. Pagmahal sa partner no. Kung mahala yun kaya nga mag-inoob sa laing tao mahalon yun ninyo kaya pagmahal ninyo sa mga tao isip maunay pagmahalin nyo nako. Okay, love asa ka love Galuto. ay si love galuto na siksihan galuto love happy Valentine's love Thank you. kiss love Ah.